Kisa may laing warrant of arrest sa ICC, si Benjamin Netanyahu sa Israel. Nakadungog ba ka ang mga Israeli, nag-away Israeli versus Israeli, tungod kay dunay warrant of arrest gikan sa ICC? Wa. Kita ra. Only in the Philippines, mga kaigalaan. Kita ra, wa kata-katawin sa mga nasod. Unya, mo insist po bang higala nga kana naging judge siya, apil ko no mga kaigalaan lagi ang judge sa ICC. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Now, atong balikan mahigalan to mga issues karong nga buntaga. Of course, ang padayon mahigalang hisgutanan labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. O gingon man mahigala kining panghitabo sa Senado mga sukid tigpaminaw. Karon padayon ang ilang investigation. In fact, ang matod pa mga responsable sa nahitabo nga shooting incident didto sa Senado na ilhana. Matod pa sa Department of Justice. Unya ang Philippine National Police ni konfirmar nga nibiya si Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senate premises sa sakyanan nga nakarehistro sa pangaan ni Senador Robin Padilla. Straight to the point. Okay. So, sa ako nang giingon, kining maong isyo mahigala nagkabahin-bahin kitang mga Pilipino. Nagkabahin-bahin. Grabe ka divided na to. Gaaway mahigala o butanaw ka makigalan sa mga social media posts. Gatubag-tubag mahigala ang anti-Duterte o ang mga pro-Duterte. Ang mga DDS o anti-DDS. Ang mga didapig sa pamilyang Duterte o sa mga nisupak sa pamilyang Duterte. Nya, dunay isyu mahigala na unsa na ang Senado. Kung tanaw nimo duhagyod ka kini ni ang dagway ang imong makita. Og imong tan-awon ang Queen, dunay duha ka side sa Queen nga pwede nimong lilion ang pika side og lilion ang pika side. Pareha dunay mga katarungan. Kadto mga higalang mga miingon nga nagkabahin-bahin naman kita, na-divided man kita. Unya sa atong pagkabahin-bahin, dili ra ba kay kutobra sa panaglalis, panaglantugi, panaglahi sa opinion nga pagkabahin-bahin diha sa social media, kundi niabot sa punto nga nagkaproblema mga higala kay niadtong milabay nga simana makigalaan nagkaguliyang didto sa Senado. Dunay mga armed men niabot sa punto mahigala nga dunay buto-buto nga nahitabo didto mahigala sa Senate. So ang uban moingon nadaot ang integrity sa Senado. Ang uban moingon labi na katong kontra mahigala sa mga Duterte. Kay kini gud real talk lang gining ato ha. Kini tinulay lang kabantay mo ang kini gud mga higala nga isyu. Mobalik ni, mamaoro man ang isyuha ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kining pagdakop mga higala ni Bato. Ang basis ini ang warrant of arrest issued by the International Criminal Court, mga sukin tigpaminaw. So karon kini ni ang astang leadership ni Cayetano, nadaot ang leadership ni Cayetano, nadaot ang integrity sa Senate. Mao ni mahigala ang mga pamasangil sa pikas nga habig mga sukin tigpaminaw. Na sa pikas nga habig sad mga kagalaan, moingon wa man madaot ng integridad sa Senado. Okay man ang leadership ni Alan Peter Cayetano. First time na hitabo sa Senado, gumikan kay duna man sila i-implement nga dili valid within the Philippine jurisdiction. So kining pagtunga ni Senador Ronald Bato de la Rosa nakahatag mahigalang marag naka paukay kay wa man gyud isulti nga dunay warrant of arrest nga gi-issue ang ICC until such time nga nitunga mahigala si Senador Ronald Bato de la Rosa. Pero kung imong subayon gyud ning maong issue, kining kaguliyang nakabahin-bahinta
sa opinion, nagkabahin-bahin ta sa mga issues, ang pagkabahin-bahin mahigala ni abot sa punto nga maghagitay na diha sa social media, abot sa punto nga ang pikas mahigala nga habig mga bugo, maingon pong pikas kamoy mga bugo, inana ba? Nagunay mahigala ang isig ka Pilipino. Unya, niabot sa point mga kaigalaan niya nagubot. Nakabahin-bahin. Nganong ninana man, kung imong tan-awon mga sukid dig paminaw, kanang moingon ang uban sa pikas nga habig, ang Senado gihimong taguanan sa usa ka kriminal nga mao si Senador Bato de la Rosa. Mao nay tan-aw sa pikas nga side. Gumikan kay para nila si Senador Ronald Bato de la Rosa wanted sa ICC kay dunay warrant of arrest nga gi-issue na ang International Criminal Court. Sa pikas nga habig sad miingon dili man wa may problema sa Senado. Kay kanang warrant of arrest nga gi-issue mahigala sa ICC dili man valid sa Philippine jurisdiction. Straight to the point. So kung dili valid kanang warrant of arrest nga gi-issue sa ICC, di wa mga higalay normal nga senador, si Senador Ronald Bato de la Rosa. Misod sa Senado, paliha sa ubang mga senador. Nigawas mahigala sa Senado nga paliha sa ubang mga senador. Sakay siya mahigala sa sakinan nga nakarehistro sa nga ni Robin Padilla, kana wa na issue kung ang warrant sa ICC dili valid. Maro man guna mahigalam ya ang Senado dunay obstruction of justice, gitaguan ni Alan Peter Cayetano kriminal. Kung kana mga higalang warrant of arrest issued by ICC valid na sa Philippine jurisdiction, kanang tanan nga gipanulti ining against ni Bato, against sa mga Duterte, sakto sila. Pero kung kanang warrant of arrest nga gi-issue mahigala sa ICC invalido, dili enforceable under sa Philippine jurisdiction, nanway problema ang pag-anak ni Bato. Ang problema, dakpon siya, bisan ang warrant, invalid. Kana kung kini mong warrant of arrest issued by ICC invalid, nakapinding ang question, diha mahigala sa Supreme Court. Unya, karon mga kaigalaan, timan iha, ngilngig ni kay Liberty God, ang i-deprive nimo sa usa ka Pilipino, mga sukid dig paminaw. So, ang pangutanang dako, aron masulbad ning maong problema, insakay dito sa kanan ni Robin Padilla, kana mga higala ang question ananda ko para masulbad nato na mahigalang problemaha nakapinding Supreme Court. Unang pangutana ana gyud nya angay nato i-discuss karon is the warrant of arrest issued by the International Criminal Court valid within Philippine jurisdiction? That's the first question. Kana bang maong warrant of arrest nga gi-issue sa ICC balido ba dinhi sa jurisdiction sa Pilipinas? That's number one question. Does it not run counter to the Philippine Constitution? Dili ba na siya mo run counter? Di ba na siya mo sukwahi sa Philippine Constitution? Duha ka pangutana. Ato ng tagsa-tagsaon pag-discuss mahigala kay lain-lain lagi habig. Nakabahin-bahin mga sukid tig paminaw. Anya atong i-simplify. Atong i-simplify mga kaigalaan ha. Standby. Human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publico. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now point. atong balikan mga kaigalaan. Kining tanan nga mga istorya nga ang Senado gihimong taguanan sa kriminal, ang Senado wa na integridad under the leadership of Senator Alan Peter Cayetano tungod na ni Bato. Nya dito misakay sa kanan ni Robin Padilla. So another issue kay nagpasakay si Robin Padilla ni Bato nga dunay warrant of arrest issued by ICC, duna mahigalay wanted to si Bato. Inyong gitabangan nga makasibat. Mao na mga higalay arguments niyadtong nasuko ni Bato, nasuko sa mga Duterte. Ato lang i-present ang both sides ha, pero mahatag tas tong kaugalingong analysis. Sa pikas bahin, muna akong giingon, ang pangutanang dako para masulbad ng tanang questions kay nagkanit-kanit naman na, ang gamot yun anang tanan mga higala, kung kanang warrant of arrest nga gi-issue mga kaigalaan sa ICC, balido ba? Ha? Kay kung moingon ka mga higala nga balido, nagpasabot mga kaigalaan nga, sadaan yun ang Senado. Balido to, sa to pa wanted si Bato, base sa warrant of arrest sa ICC niya, ilang gitaguan sa Senado, sadaan.
nawa ang integridad sa Senado. Si Alan Peter Cayetano ay ayaw nga Senate President kay iyang under sa protective custody ang kriminal. Si Ruben Padilla ing gipasakay sa iyang sakyanan ang kriminal. Kana kung ang warrant of arrest issued by ICC is valid. Pero kung kanang warrant of arrest issued by ICC dili mga higala valid, nagpasabot nga way kaso si Bato sama sa ubang mga senators nga musud gawas lang sa Senado. Umingon si Ruben Padilla ni hawa si Bato, ni biya si Bato diya sa Senado aron nga dili maamong ng uban kay kuhaon magyud siya may higala bisag walay basis. So yan tuyo nga mohawa na lang siya kay aron nga dili maamong ang uban. Salain po na nga habig. Pero ang balikon ko, ang simple question para atong ma-simplify ni. Kay hasol man kayo, daghan naman kayo, complicated naman kayo, daghan naman mga questions lang, sanga-sanga ng sanga-sanga. Tanawan ni mo ang ugat. Nung sa may ugat, kay kung mingon gani mahigalan, dili valid ang ICC warrant. Di wala na. Walay obstruction of justice, wala mahigalay kriminal nga gitaguan, walay kriminal nga gitabangan nga musibat sa Senado. Wala. Because dili man valid ang warrant of arrest. Pero kung valid, sakto ang ilang giingon. Nga ngano inyo man ang gitaguan deken. So ang simple question to simplify ni ining mong issue mahigala is the warrant of arrest issued by the ICC, issued by the International Criminal Court, valid within the Philippine jurisdiction? Kana mo ina pangutana, ang maong warrant of arrest ba balido ba sa jurisdiction sa Pilipinas? Does it not run counter to the Philippine Constitution? Dili ba siya mo bangga sa Philippine Constitution? Simple. Pending ka namang question sa Supreme Court. But while pending na mahigala, mupaabot sa Supreme Court o ato mga kahigala ang hangupon unsay decision sa Supreme Court yana. Ang mga abogado magkalain mga higala og opinion o lupareha ramig libro nga gibasa. But because lahi-lahi og theory mo nang atong irespetar lang ang theory sa uban. Pero ang ato mga higalang baruganan kini musulti tas kahanginan mahigal lisod man og kini ni ang labi na mga tao na minaw nato ang atong ordinary people na kinahanglan guidance sa mga sukitig paminaw. Ako maingon gyud ko nga ang katawhang Pilipino ron naminaw. Nining akong programa karon. Mo na nga puryabuyag ubay-ubay mahigala ang ni-follow sa atong program. Ato man gi-simplify ng isyu. Klaro-klaro lang ha. Muhangop ko unsay decision sa Supreme Court. Ako nang dawaton. Pero wa pa mga higala na mogawas ang desisyon. Ang atong baluganan mao nga kanang warrant of arrest nga gi-issue mahigala sa ICC kinahanglan na nga i-recognize una diri mahigala sa atong Philippine courts. Kay bisan gani ang mga judgments mahigala sa gawas sa nasod, doon naman tayo gitawag recognition of foreign judgment. Dili sa valid until ma-recognize siya sa atong Philippine judiciary mga sukid tig paminaw. So kung mauhuna, ngano mo ingon man ta nga dili na valid unless ang Philippine court mo na si Bato ang iyang gipaabot naabay mo issue og warrant of arrest nga Philippine court ang mo issue dili ang ICC. Ngano man tungod kay klaro under Article 3 Section 2 klaro na ni ha atong i-simplify mahigala unsa may nakaingon sa Article 3 Section 2 kay doon na bay la in theory sab sila ani. Ay ato lang i-discuss gyud for purposes of discussion. Pakita ko names atong i-discuss. Article 3 Section 2 kani constitutional rights man ni. Remember ang Article 3 Section 1 kanang Article 3 Bill of Rights na. Ang Article 3 Section 1, no person shall be deprived of liberty without due process of law. No, way tao nga hikawan sa iyang kagawasan nga way due process sa balaod. Straight to the point. Aliyo ko na kong flash name sa Article 3 Section 2 names. Katong taas-taas ng article ba? Kana. Adit ni mao, judicial review ni. Katong usa, katong akong gipasa ni mo usa. Article 3 Section 2, katong Section 2. Sige daw. Kaya ati discuss ha, para klaro-klaro lang yun. Kay karong panahon na may gala daghay magpa-bright. Kaya atong respetaran, no way problema. Sa ako nang ingon parihar mig libro ang gibasa. Bisag asa kas Pilipinas, parihar tag libro ang gibasa. Pero magkalain ang teorya. Ato lang sang respetaran. But ang atong posisyon mao nga kinahanglan ang korte mahigala ang judge nga Filipino judge mo issue sa warrant of arrest aron mahimo siyang valid. Okay. Asa man to dong? Kana dong. Sige dong. Kana siya. Mo neto i-discuss ha. Okay. Pwede ba ni nga para mudako siya makita na ba siya or para mudako siya kana tanggalan na akong kuan lang. Okay mo ni ha.
The right of the people, kaya ang Section 1 ani mahigala, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the law. Dili ka mahimong hikawan sa imong kagawasan nga way due process. Ang Section 2, kanina kasulat, the right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature and for any purpose shall be inviolable. And no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized. Timan why search warrant or warrant of arrest nga i-issue except upon probable cause to be determined personally by the judge? Pwede ba mo nang mabaglisan ka na nang determined personally by the judge? Kanang judge, kana, butangi pag yun o kwan, nabay laing kolor, kana, very good, thank you names. Okay. To be determined personally by the judge. Kinsa man na nga judge. Muna itong klarohon ha. Kay doon na mga higalay nagpatuo nga mga maing laki, di lang ako mahigalay i-mention, kaya tulusan silang respetaran mahigala. Pero kana ko musulti kas kahanginan, lahi ni dire, balaan ning kahanginan. So, kana na ang, okay lang isulti lang na dito kung kinsang imong ika-istorya dito sa daplin-daplin, but ari ka musulti sa on-air, nga muingon ka nga kanang judge kuno indaykin, apil ng judge sa ICC ana, my goodness. Kaya ako na nang iagi katawa, kay doon na mahigalay ni ingon, kanang ingon determined personally by the judge, na naman, warrant of arrest ko na, gi-issue ko na sa judge sa ICC. Dili mao. Filipino judge because Philippine Constitution kini. Philippine Constitution kini. Ato lang klarohon. Unya, ang klaro-klaro mga kagalaan, kay mamislead din taon po mga tahulog bitaw, no? Sabi tayo warrant of arrest no, nag-issue man sa to judge. Nya tulo pag yung ka-judge ang nag-issue ko no, dahil kaya dito sa ICC. Atong klarohon ha, klarohon na to ha. Kini 1987 Constitution, Philippine Constitution. Ug imong i-appeal diha ang judges sa ICC may galatiman nga ang atong Constitution nga gigamit karon way labo tong milabay nga mga Constitution, ang atong Constitution nga gigamit karon 1987 Constitution. Timan niya 1987 Constitution. Pag ang framers anang 1987 Constitution daykin, sayo naman sabton daykin, kabatay ka. Diba niya, ang pizza na 1987 Constitution, kuha ni mo day? Ang ICC na established mahigala, International Criminal Court, niya ng 2002 na. My goodness! Niya moingon ka nga appeal mahigalang judges ICC. Straight to the point. So paghimo sa 1987 Constitution, wa pa International Criminal Court. Straight to the point. Ha? Pero klaro-klaro ba lang? Klaro-klaro ba lang mga sukit di paminaw? Ang ICC na-establisar siya mahigala og unya ni-enter into force niya na pang 2002. Nahimo siyang formally operational mahigala July 1 of 2002. Sa to pa maguwang kay nga tong Constitution nikin. 1987 ko na. Wa pay labo tong nanglabay ang Constitution ha. So paghimo ining Constitution, wala mga higalay sa hunahuna sa framers sa nagsuwat aning atong Constitution. Ang ICC, kaya pa man mo exist ka ng ICC. Straight to the point. Ha? Kuyawag theory mahigala, ko di lang ko mo mention kung kinsa ha. Nga, kinini ang kwan. Ato lang respetaran, pariha naman tag libro ng gibasa. Pero bida, kuyaw sa iyang theory, nga, mo mislead sa mga tao. Nga na may judge, issue man as judge sa ICC. Judge nga dimension niya sa 1987 Constitution, Filipino judge. Under sa itong jurisdiction. Kaysa, pagtukod sa 1987 Constitution, 1987 Constitution, pa ICC. Ha? Unya, kita ang Pilipinas, ni ratify ta sa ICC, mahigala sa Rome Statute, 2011 pa lang. So muna kung ingon, grabe no? Unya, may na, grabe na itong pagkabahin-bahin. Gaaway mahigala, Pilipino versus Pilipino, tungod aning sitwasyon na karon tungod sa foreign document
nga gusto mahigala nga i-implement kay gusto gyud niya valid gyud aron dakpon mahigala si Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. Tanggalan na mga characters nga naa diha. Tanggala mahigalang Duterte kung dili Duterte nga subject, dili Bato de la Rosa. Dili ba kana usa ka pagpangyatak mahigala makiri sa atong 1987 Constitution? Straight to the Kung point. kay dunay kasuko ang uban sa mga Duterte o gatong Bato, mo nang gusto nila mahigala nga valid na lang yun na. Di man ang balaod mahigala mutan-aw ka regardless kinsay na tao nga involved. So muna klaro-klaro. Nagkabahin-bahin ta mahigala gumikan sa usa ka foreign document nga hapit niabot sa punto nga nagbinuthanay dito sa Senate, hapit niabot sa punto magpinatyanay Pilipino kapwa Pilipino just because of a foreign document. My goodness. Straight to the point. Na ko example ninyo ha. Tanawa mahigala idakin kana si Vladimir Putin dunay warrant of arrest issued by the ICC. Nirecognize ba ang Russia? Nagkabahin-bahin ba ang mga tao sa Russia nga gumikan sa ka foreign document, nakabahin-bahin sila, nag-away sila, Russian versus Russian, just because na ay ICC document? Wala. Kisa may laing warrant of arrest sa ICC, si Benjamin Netanyahu sa Israel. Nakadungog ba ka ang mga Israeli, nag-away Israeli versus Israeli, tungod kay dunay warrant of arrest gikan sa ICC? Wa. Kita ra. Only in the Philippines, mga kaigalaan. Kita ra, wa kata katawin sa mga nasod. Unya, mo insist po mga higala nga, kana laging judge siya, appeal ko no mga kaigalaan lagi ang judge sa ICC. Ako na yung agi katawa-katawa ha, kay, para kuan lang ba? Klaro-klaruhay lang ba mga sugid digba mino? Di ko mag-mention o mga ngaan sa unsa, pero bida klaruhon tala na ha. Kanambot pasabot mahigala judge pag himo sa 1987 Constitution wa pa mahigala ICC. Nganong i-insist ba nimo nga kanang maong judge nga nakasuwat sa 1987 Constitution na appeal ana ang mga judges sa ICC? Ato ning hubaron makaigan kay mga tao-taon nga kwan, may ba pagkasulti nga certain lagi pagkasulti burag pagkatuog gyud ka ba? Nga kanang judge, kanang kasuwat nga judge, mauna, apil ang ICC. Kuyawa, oy. O dili ni mo mapakgang mga higala, makatuo sang uban, mamislead siya. Wala, ayaw na dong, no? Kay mismo gani ang judicial review under Article 8 sa 1987 Constitution, nagklaro nga usaray Supreme Court. Doon ay mga lower courts. Wala i-appeal ang ICC diha. Nya, sa ko yung simple ka ng sabton, ha? Paghimo niya ng 1987 Constitution, how come nga imong i-insist nga kanang judge nga pasabot niya appeal ang ICC judge nga wa pa may ICC at that time 1987 unsa ka maguwang sa atong Constitution, unsa ka maguwang sa atong Constitution as compared to the existence of the ICC? Klaro-klaro lang ba? Para dili ta mahigala masaag ining kalakiha bisag sa kung saan lang mga higalay mahuna-hunaan lalong yun nga ma-justify mahigala nga himuon yung valid mga sukid di paminaw porbida. Timan ninyo maayo kato na minaw nako. Nagkabahin-bahin tag maayo nag-away Pilipino versus Pilipino because of a foreign document. Kita ba mo og ang Russia mahigala nag-away Russian versus Russian just because there is a warrant of arrest issued by ICC against Putin wa. Naghiusa pa kanin sila day nga ni issue pa hinuon sa warrant kamong taga ICC maarimo kamoy dakpo na mo. Ang Israel gisuhan nag-warrant mahigala of arrest si Netanyahu. Kita ba mo, Israeli versus Israeli nag-away? Tungod kay na-warrant of arrest, dakpon si Netanyahu niya na iningon nga dili dakpon? Wala. United sila mahigala. Wala nila i-recognize, dili na. Sovereign country ta, independent country ta, walay makadikta na to. Kita ras Pilipinas man na inana. Nga gusto pag yung i-insist mahigala nga kanang judge nga nakabutang, diha makagalaan sa 1987 Constitution under Article 3 Section 2, appeal ko ng ICC. My goodness. Aron na gyud ma-justify mahigala ang kwan. Mabitaw na ako balikon yun. Gibutangan mahigala og tap-tap blindfolded ang Lady Justice. Nga nagda mahigala sa timbangan. Aron nga dili sa mutin tan-aw kinsay subject. Kinsay tao nga involved niya na. Kundi tan-awon ang balaod og unsa gyud ang buot nga ipasabot mga higala. Not just number one. Simply dominant. Not just number one. Simply
dominant. Straight to the point, the attorney Rufil Fernandez Banyo. Atong takna na City Size na standby sa atong RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon mobalik taon yung taon sa dugang pa mga issues kay mudagan ra ba atong basihan Rome Statute o Rome Statute atong mo deep dive ta sa Rome Statute mulighot mudagan nga to sa RA 9851 sundon sa RA 9851 mudagag balik sa Rome Statute kay klarohon tani. Sangay sa mahigala to ipadangat usang RMN 558 Manila mosunod na karon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, doon na mga higalay kokos nga gihimo ang majority sa Senate mga kaigalaan under the leadership of Senator Alan Peter Cayetano. Doon na nato sila mahigalay mga chairmanship sa ilang mga komitiba nga ilang gidumala. Siyempre katong dito sa minority, mawad-an tog mga komitiba silang uban. Kaya magbuot mahigala ang majority naman. Usa sa pinaka-importante nga komitiba mga kaigalaan, labi na karon mga panahon na nga niata mga higala sa init nga mga issues. Mao ang Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Unsa may effect ani? Kini man gud mga higala mo sugot sa dili. Sa ato nang gika-explicar, kung wa pa ang change of leadership ang mutimon sa impeachment trial, kini konektado gyapon sa impeachment trial. Real talk lang ta ha. Di sa magkain ng ato pang hapu-hapo ng mga tao nga kon Ako just DYHP tagaan ta mo klaro-klaro nga analysis diri nga real talk gyud. Mo na nga Purebuyag, ubay mahigalay ni salig sa tong sibianan og naminaw. Klaro-klaro lang ba? Kinigod mga higalang impeachment. Dako ning hisgutanan ron. Pag change og leadership din ha mahigala dako ning epekto. Kay kung si Soto pa maoy presiding officer, medyo maalanganin gamay kini man sa abogado. Unya nabutang man ni mga kagilaan gyud nga kuan. Siguro indayken kung ngalis minority ang abogado na nabilin si kuan naman lang, Kiko Pangilinan. Pwede po si Kiko na lang sa panalitan ba? Ako mo pabor na lang ko kay kinahanglan man tag presiding officer ani nga at least abogado kay kuan man guni kinini ang sila mahimo man mahigalang senator judges. Dili man ni mga kaigsuuna na legislative work mga kaigalaan purely legislation. Kung panalitan mailog ang leadership kay na ma-impeachment god. Ang pag-ruling anak mahigala sa mga objections sa o manaron. So at least kinini ang amo preside lawyer okay ko ana. Bisa panalitan mailog panalitan sa minority mile las Kiko lang ibutang. Wa may laing abogado speakers Kiko Pangilinan naman. Di ba indekin? Kay the speakers upat ka abogado. Duha ka Cayetano, si Marcolita, Escudero. So upat ang sa pikas si Kiko ra. Kaya kung dili man mga lawyers, wala tayo ingon nga kuan ha, pero naman ko yung mga technicalities sad, labi na sa rules on evidence, o guban pamiga nga kuan. Mayo, sa unang impeachment ni Irap, ang presiding official adto si Junjun Davide, Chief Justice, ang former Chief Justice sa Supreme Court. So okay kayo. Siya mooy presiding officer. Unya, president man mo'y under sa kinini ang under trial. But niyadtong kang corona, ang Chief Justice mo'y under trial, ang presiding officer si Juan Ponce Enrile. Maayo po niya pagka-handle kay abogado man si Juan Ponce Enrile. Bisa kinikaroon kang Peter Cayetano, ang ngayon si Peter, nga maoy mo presiding officer din ha. As compared di Soto. Kay tungod din ng impeachment. Panalitan kung mailog nila balik, ako mo suggest lang ko si Kiko na ibutang. At least ba, naay mo timon ba? Ang makatimon, may akong punto ha, dili sa ingon nga kuan kay kini mga senators kuan mata tatag bitag due respect nila mga senators guna, pero in times mga kaigalaan nga molingkod sila as senator judges, uyo na lang ko nga si Kiko may butang panalitag mailog ang leadership. Pero dili mailog ang leadership, sakto na ni kini kang Alan Peter tungod sa impeachment nga siya may motimon, labi na mahigala ang pag-preside kay daw hearing man gud ni impeachment court man gud ni.
sui generis ni mahigala nga hearing. Now, ikaduha, ang labing usapod mga higala sa mahinungdanon, ang Senate Blue Ribbon Committee, kung kinsa maoy muhandol. Kaya ba, manta panahon may galang Tito Soto, mga sukitig paminaw. Ang gahandol sa Blue Ribbon Committee is Lacson man. Nya nakaibaw naman tamay galang Lacson nga wa man niya tiwasan ng iyang investigation. Straight to the point. Wa man. Napay daghan mahigalang imbitaronon niya, wa gid imbitarang Lacson. So kuwang kayo, hilaw kayo ang investigation ni Senator Ping Lacson. Buyag lang ha, di lang pag-unsa ba. O guay bias ba? Kaya uban mahigala, mura naman gunihinog isiglabanay na makigilaan. Pero kita mo tanaw ta, prangka-prangka pag-istorya, kanang kang Lacson, nga pagdumala sa Senate Blue Ribbon Committee, kuwang, dili po kumiingon nga, dili mao. Mao na unta. Mao nang kang Lacson. Walang matiwas. Kaya di naman niya, selective naman sa dekin. Ang iyang patawag ka to namang mga witnesses, mga higala nga, ang testimonya itong ganahan paminaon sa pipila. Wa gid mapatawag to mahigalang kuan. Katong kang Gutisa, gi-question ang 18 ka mga Marines, gi-question. Nga kung buta noon ang katong 18 Marines, ang ilang pag-ingon naghatod big kwarta do na gi-picture sa to pa. Karabang supported with evidence, substantiated with evidence, ang gisulti sa 18 Marines nga do na mahigalay paghatod og kwarta. Inigiyon ang hatod og kwarta plus picture nga naghatod og kwarta. And they can easily counter-check, verify with all the powers, equipment of the government, especially ang NBI o ang ila mahigalang cybercrime division sa kapulisan. They can easily check that. If the pictures were produced by AI, sayon kayo na lang i-check. Pero wa mahigala, di nas Lacson. So, dili kinahanglan mga kailan tao mga kasabot nga sa maning tawhan na labi na nga ang korupsyon na ana at the doorstep of Malacanang giundang ni Lacson. Na ana, involved na si Pangandaman, involved na si Bersamin, si Jojo Cadiz, na ana sa Malacanang ang paghinatdanay mahigalag malita. Wa nas Lacson. Wa na niya tiwasa. So karon nailog man ang leadership. Muni atangan na to kung kinsay ibutang as Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Kung ibalik ni Marcolita ni, aroy, mabalik yung investigasyon sa flood control. O bisan adto mahatag ni Cayetano, ni Pia. Kaya kalas Pia day, mapugos, maginagawa ng mga tao, ang flood control ay kalimti. Pero kaya si Marcolita, tested na, nga, investigaron, yun ang flood control, kaya dako man ang kasuha. Mas dako gunang trillion go involved. Lisod bang kayo mahigala kita ba? Atong klarohon na no kay lisod bang kayo maghipokrito pod mga higalag hipokrita ning uban. Nakakita sila makigalaan sa kang Sara. Apan di sa kakita mahigala sa flood control. Ang ato ini ipatas na. Lisod man kay selective kayo mga sugitig paminaw. Imbestigara Sara. Imbestigara sa ng flood control project. So, makuha og balik mahigala sa minority, ang mahitabo na wa na investigasyon sa flood control project. Pero karon nga naa nila ni Cayetano, ni sa grupo ni Cayetano, malagmit, kung matudlo sa Marcolita or si Cayetano, Pia, or kinsa ilang ibutang diha as chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, na ma-pressure guna angay padayon itong flood control project, kaya mo gusto mahibawaan sa mga tao sana. Straight to the point. Daghan ko'y namatay mahigala sa bagyong Tino, daghan ko'y namatay ning baha-baha. Dako kung problema na to ning baha. Daghan ang affected mahigala, mas relatable sa masa ang isyu mahigala sa grabing baha nga gusto na lang mga kagalaan sa uban na uban mahigala nga magpaka kunuhay mga Diyos noon mo nang suko sila sa korupsyon ni Sara, pero ilang gipiyong ang ilang mata sa korupsyon mga kagalaan sa flood control. Straight to the point. Ipatas na lang og nanawagan ng uban mahigala nga imbestigaron kuno si Sara mo ni mauna. Dili ba na usa ka dakong hipokrito nga di ka manawagan sa investigasyon sa flood control? Straight to the point. O na mahigalay ka lang klaro ba lang? So karon, kung mahatag ni ngadto ni Marcolita or ni Pia
balik ang investigation sa flood control scandal. Muna nga kini karon, klaro lang ha, ang leadership ni Alan Peter Cayetano gaungaw na. Anytime pwede na gipaning kamutan gyud na ang duha gud kabuok nga ni abstain sa to pa ni neutral. Si JBL Sito o si Mig Subiri nang neutral sila. Wa sila mobutar kang Soto, wa sila mobutar kang Alan Peter Cayetano, kunuhay neutral sila. Karon gibira nagbalik nila miingon na di ana, nibalik na sa minority. Gipangutana may gala si Mig Subiri, ng Mig Subiri, namataan ako. So, binisaya nang namataan day. Ingon Subiri, namataan ako no siya. Nakamata na siya. Nalamdaga na siya kuno. Mo nang hibalik siya sa minority. Ano man day itong pag-voting, naday kas kangit-ngit itong panahon na Mig Subiri? Nakaamgo na kuno siya. Sige lang, imo masada. Pero wala gina. Niya itong panahon na sa pagbutuhay kinsa mahimong Senate President, wa man ka mabutar. Klaro rin ka, asa ka. Wa, pero karon nakaamgo na kuno siya. Natauhan, no? Natauhan ang iyang giingon. So kanang natauhan ang ato ng Bisaya day nakaamgo. Nakaamgo na kuno siya. Ngano day na wa day kakaamgo ato panahon na? Mapod may gala sa JBL Sito. So nabalik na 11. So very slim majority ang kang Cayetano. Kay 3 sila man. Nyawa na labas ba to? So nabutang ni karong 12-11. Pero kinahanglan mag 13 gyud ka senators. Ang magic number is 13 man para makuha nila ang leadership sa Senate. Kinahanglan makabira pod og lain pagyod nga duha. So kanang uban istorya mga higala, sagon lang istorya gud niya na way ayo ang leadership ni Cayetano, na daot ang integrity sa Senate, mo ni mauna. Pwede gyapon nga na ay katarungan, pero ang target mga kaigalan nga kung mailog ang leadership, sila may mo control o sila may mo hatag og direksyon og timon mga higala sa paghimuon nga impeachment trial. Ikaduha, ang Senate Blue Ribbon Committee crucial kayo. Kay of course mahigalag mabalik ning Tito Soto panalitan ang leadership or dili si Tito Soto kinsabay butang niha. Di ta mga kaigalaan magdahom nga ang flood control scandal maimbestigaran pa. Pero kung si Marcolita may mahabalik diha or bisag kinispiya kay Tano baka depende nila kinsa ilang hatagan ana nga kanang yung isog-isog sa gyud kay kanang Senate Blue Ribbon Committee chairman ka. Di mapuydi og alang-alang sa imong kaisog na napita daykin. Mabitan nang ibutang sa Marcolita kay sukol gyud og panalitan ari ka may galas pikas lakson may ibutang kay kana bang di mahadlok ba? Di man na mahadlok na madag hulga-hulga on mos lakson. Musukol mo gina. Sakto nang kan lakson gyud ta. Pero problema lang pili-pili pag sugod ng lakson okay man siya. Siya man gani maoy nag expose dai ni Amina Pangandaman nila ni Bersamin sa may nagsulti. Kinumdo mo? Si lakson may nagsulti nga ang korupsyon na ana diha gigamit lang sa BBM. Way labot kuno sa BBM oy. Pero kini iya mga tao. Damon nga imbestigahon siya ni Lacson kay aron pagtin-aw sa presidente nganong gigamit ninyo ang ngalan sa presidente. Kamo Bersamin. Kamo Juju Cadiz. Kamo Amina Pangandaman. Pero Lacson may galawa na niya imbestigara na. So nilikoy ang investigasyon ni Lacson. Karon og balik ni Marcolita ni or bisa ni Pia Cayetano, mudi man mga tao nga ang flood control i-appeal. Puslan man nga ato ning imbestigaron to sara to ni mga kurap nga mo hinungdan pagkawagtang kwarta gumikan sa flood control project. Straight to the point. But ang mahitabo ni sa may implication ani sa impeachment. Ang implication ani may galadako. Ngano kay sa ako nag-ingon ang katawhan manggod ang pulso sa mga tao basihan na sa mga senador, musugot kag sa dili. Once the senator will cast his or her vote whether to convict or to acquit Sara, tan-aw niya mga higala ang pulso sa mga tao. Kana prangka-prangka ganang pagka-istorya, real talk na. Bisan pa og dunay pressure sa Malacañang, but the moment mahigala mo himo na sila sa ilang decisions, naa na ka na, piit na ka ba? Ang usa ka senador mamili gyud.
unsay iyang buhaton mga suking tigpaminaw. Dunay pressure sa taas, dunay pressure sa ubos. Ngano man pressure sa taas nga ibutan tag ipakonbikto na diha. Ang pressure po sa ubos nagtan-aw ang mga tao, labi na kung musamot mahigala og mapakita gyud ang support sa mga Duterte mga suking tigpaminaw. Managana ang senador ana oy. Straight to the point. Labi na senador mahigala nga kini ni ang re-electionist. Ibutang ta kana JBRC tuladan re-electionist man na. Magtan-aw JBRC today og tan-aw nimo bright boy siya, tan-aw niya ang nahitabo sa kini ni ang grupo mahigala tong 2000 last year ng election, midterm election. Ang mga senador mga kagalaan nga supak sa mga Duterte, suko sa mga Duterte na nga zero mahigalas Mindanao area. Gamay kay puntos Mindanao area. Dire sa Visayas. Unsa man pagdaog nimo pagka-senador? Kung muhugop ang support sa Visayas ug Mindanao mga kagalaan, maglisod ka. Sumutanaw gid sila. Unsa may pulsos mga tao? Otherwise, manundong na kantilyanes gadi na mudaog mudagag senador, di nga mudaog bisag mayor. Ambot mudagag kapitan ug mudaog pa ba? Kaplang ka ng pag-istorya ha. So ang mahitabo niya na mga kagalaan, inighiring ang mga tao tan-aw na kay doon na may lain-lain nga mahitabo sa hearing. Kung panalitan ang ebidensya sa prosecution, ligon gyud. Ang uban mahigala mo shift ang simpatya sa mga tao. Di man likayan doon na mga Duterte mga higalang mga ligon yung Duterte. Bisag unsay mahitabo Duterte. Doon na po yung uban din ha, nga nagtanaw lang po nga fair enough, nga nagtanaw nga, tanaw to kung wapag sa Sara, tanaw to kung okay ra ba yun? Inigawas sa mga ebidensya masagang, okay lang din Sara, pero inigawas sa mga ebidensya dili kayang sagngon, na yung uban na maingon niya, di nalanta, biya tang hinahinay ni Sara. Kung mahitabo na sa to pa ang support, mo hinahinay ka, wag tang. Kung mo hinahinay, wag tang dakong factor na sa senator judge. Kaya di man ni mga ordinaryong, di man ni mahigala mga judge god nga naa sa regular court, nga dili mga higala politiko. Kining judge ka nga politiko, lahi ka na kaayo mga sukid tigpaminaw. Mo na dako kayong kalainan. Sumutanaw sila. Nya unsa may mahitabo pananglitan indekin. Kung mabalik ni Marcolita ang Senate Blue Ribbon Committee. Unya magsige mahigalang impeachment ni Sara, ibutang ta lang. Bisa lagi men ka nga MWF mag-impeachment ni Sara day. Monday, Wednesday og Friday impeachment ni Sara, but Tuesday ug Thursday flood control project. Flood control scandal, imbestigar pod. Adto man tugpang Marcos. Ang flood control scandal. Diring Martin Romualdez o kato mga congressmen. Di, kaya prangka pag-istorya, klaro-klaro lang yun. Ang mga tao, madiluted ang iyang focus. Kaya klaro niya, lahi man mga higala kung pananglitan, dili na imbestigaron, makuha nila balik ang leadership sa Senate. Unya, kalimta na ang flood control project, so focus na tanan sa impeachment ni Sara. Ang tanang mata nakatutok sa impeachment ni Sara. Dili ma-disturb ang mga tao, dili mabahin ang ilang hunahuna, may labot sa korupsyon. Dakumbutang na. Kalimtan ang flood control, malimot ang mga tao, malingaw na, focus na. Nga sa impeachment ni Sara. Pero, karon nga naa na mga higalang leadership ni Cayetano, o di pa nila mailog o balik, mahatag ni Marcolita, nagsugod ni Marcolita, mahigala ron og Marcolita or Pia. Amot, usa ka isog ni Pia Cayetano, day? Tagan to benefits of the doubt. Unsa ka isog. Nag-imbestigar, ana, mag-impeachment tag Lunes. Suko ang mga taong Sara. Pag-impeachment og Marte, ang pag-investigate sa Martes, flood control ang imbestigaron. Suko sa Marcos. Suko sa mga congressmen. Mingon na mga tao na dili maayo. Ilalang kong giinitan Sara, pero di man po yung mga kwanday, Daghaman na yung mga buaya, giday. Mura man yung congress may crocodile farm. Kaya ako lang na yung mahigalang kuan ha. Ako lang na yung mga kagalaan agi kato katawa. Manay, klaro-klaro, mabahin ba ang unahuna sa katawhan? Once magsugod ng impeachment trial niya, dili mailog ang leadership sa Senate, niya mag-imbestigar sa flood control, mabahin ang mga tao. Bisat pag imo inon, sad-an Sara, niya, di mo po sad-an flood control.
Dako kayong epekto mga sukintig paminaw. Whereas, kung makuha nagbalik ang Senate leadership niya, kalimta na, wa na imbis na murag nawa na ang flood control. So focus sa tanang Sara, focus sa tanang Sara. Dako kalainan. Mao na nga maningkamot ni sila taman sa ginhawa gyud. Kanuna yung ginatayog. Ang leadership ni Alan Peter Cayetano, bisag unsa na lang mahigalay himuon nga kuan kanang way ayong leadership ni Cayetano, first time sa Senado nga kuan ating ibalik ang integrity. Pero tinuod ba nga kaigalaan? Kana kisay mo timon sa impeachment o ganang Blue Ribbon Committee chairmanship. Usa na mahigala kada kumutang nga nganong gusto lang ilugon gyud ang liderato ni Alan Peter Cayetano. De kalibreng talakayan, de prinsipyong komentaryo, Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.